Ah, Ling. Ano ka ba, uy? Buhay kang hangin, umingaw na. Unya. Ling, ay. Lambi ka ba na eh? Sige na, Ling, Ling. Puyo, puyo ha. Kagabiin, mihago ka lang baya. Gay, kapila na ba kaingna usa sa imong trabaho dinhi sa balay ang pagtubag sa telepono? Sagot? Yes, sir. Day, tubaga lagi ng telepono. Saon ko man sa pagtubag, sir? Wa man ko kahibaon sa iyang pangutana. Diba, kumusta na kayo? Dugay naman ito akong kita na. Bitaw gulyat? Hindi na ka na eh. Oo lagi. Pilakbukin mo anak. O kabuok, polos lagi mga babae. Ito rin nanay. Ang usa perla, ang usa perle, ug ang usa perling. Unya di ka mag-ibong ini sa wag mo pangaon eh. Inom lang ako nga. Per uno, per dos, per tres, dali mo, mga aon na tao. Se acabó. Free drinks.